Tayo wish. Bisa. O kali pa kumuwis, magpasalamat ko sa sponsor kaya na nag-sponsor ani ako ang birthday karon. Kaya sige lang kung ma-birthday niya ako, happy birthday. Karon bagi ko naka-birthday. O magpasalamat ko sa Panginoon, ilabi na akong beloved wife. Anak. Sa akong duha ka anak o sa akong mga apo. Tulog apo. Ready, go! Bisik na ni Marceloy! Kini niya, bisik na ni! Bisik na ni! Oh, happy birthday, Marceloy! Thank you sa mga idol! Idol mga followers si Marceloy! Salamat kayo inyo mga guys! Gigil na! Marceloy, ano yun? Gigil na ni! Gigil ka! Salamat kayo, Idol Marceloy. Napag-imbitan mo siya ako sa imong birthday. Bako ka na yung mukha sa kita kong ipon. Sa birthday na nasulong din ako. Sayang kayo sa kita mong ipon. Nagkita kong ipon sa kong birthday sa itunong din sa ako ang adlaw na tawa. O, lagi. Hoy, ara, naabot na ang order gikan sa Shopee. Kik. Yo, wah. Kayo lang! Wala! Salamat! Paggang apo! Gwapo kay imong cake ba kay kadinang ginto? Oh, inali din eh! Oh. Kadinang ginto, Goldilocks. Okay. Okay, pasalamat sa sponsor. Oh, salamat ko sa akong Arikit, Saan na sponsor? sponsor. Magpasalamat ko sa akong sponsor nga si Jinky o wala po ko. Usaman ko, napod siya. Oh. Salamat ko kay hitulong ko sa akong adlaw matawhan. Tita. Hitulong sa akong adlaw matawhan ang akong birthday. Oh, Julian, Inday Julian. Julian. O ako ang beloved wife. O ako ang tatlo mga apo nga si No? Jinky Kyle. Si Sorbito o si Sorbito. Okay. Salamat o sa mga followers sa Marceloy TV. Si Team Horben. O kinabila sa ako ang followers na si Mga Otin. Oh yeah. O may adlaw sa mga kasiloy. Magpasalamat din ko sa akong sponsor. Walain ang ako ang anak na si Jinky. O wala si Jinky, wala pong kuhaan ni karon. Bisik na niyan. Kuhaan na. Bisik na niyan. Lumlik, bisik na niyan. O ilamin na sa ako ang mga supporter. Labi na sa may beloved. May beloved na akong wife. O ako ang mga Chipcook. o ako mga TikTok. Oh, Chipcook. Oh, matalikod man. O sa ako ang mga followers. Tanan, salamat kay ninyo mga guys. Nga nadayon jud. Tulong jud ang adlaw matawhan sa ako ang birthday. Oh, kinsa pa to Natulong jud. Marceloy, i-shout out diya Marceloy nga katong wa pa maka-score bribe na mo. Hoy mga guys, ay. Kinsa to na wala makasirko din na. Makasurkay Bior. Oh. Sir Bior. Makasurkay.
palihaw mo kuan sa ako ang channel Mang Siloy TV. Kayron updated mo sa ako mga sunod mga video nga kanang kwarta, kanang papel. Himo ang kwarta. Tinata manarbaho. Ang papel ato himo ang kwarta. Papel kanang newspaper. Ato himo na og 1,000. Okay. Yung mga chef cook. Ini lang kurso XRM ni, mga XRM. XRM. Oy, mga Dara mo niya ang number 1 chef cook ko dara si Inday. Inday Kayla. Mga bigating nga bisita. Dara. Og napausa ka bigating nga bisita. Si Ver Dara po, na yung mga dalagingging ha. Ay, uwaw, kit! Ay, yung uwaw ba? Yan na! Uwaw po! apo. Okay. Okay. Masari kita kung ato kit. I-vlog na ko kit. Og na akong kinakusgan nga. Mo ni akong kinakusgan nga. Apo, isma dinda. Taliwatang lian. Okay mga kasiloy, og dinhi lang ta kutob kay sugdan na namo ang Long dali. tagay. Sug na lang tagay. Bye-bye, magtagay na me. Mga pare, mga pare